Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mike. 38 anyos. Single. Tagua lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa motor nga ako nga giabangan nga na-impound ug ako na hinuon maoy na problema ini. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong, papasok na kang papas bukid. Ha? Nga naman ko no? Emergency ko no. Oh, dili ko makadali-dali kadto eh. Kayo ako'y motor. Panghapang na langkod. Na may bagong abangan ng lungsod. Mangayo lang ko sa mong ID, sir. Dira sir. Kining, pwede rin ning humid sir? Pwede ra, sir. Valid naman sa na. Ug palayon lang kong pirma sa contract, sir, ha? Sige sir. Asa ba ni? Kini? Kana, di dapita, sir. Kini dapita sir? Kini? Timahin lang palihog. Mala sir. Okay, sir. Thank you, sir, ha? Sige, pwede na namang kuha ko ng unit. Pagdali ha, kay ganira itong nasigig pagitos papa ni mo. O lagi, igna lang nga, paduong na ko. Buang ay. Di magtanaw ay. Saan ka? Break ka kalit? May break ko kay mihulong magkalit ang nasa kong atubangan. Ikaw unta nga nasa luyo mo ay nagbantay unta nga dili ka makabundol. Bida eh. Dito mo sa kung kita-kita rana. Eh, pulis ay. Dito po sayon eh. Kaya ni mo lisensya, Yara ma'am. ang imong rehistro sa motor, hain man. Kadit ma'am. Yara ma'am. Uy, expired naman ng imong rehistro. Unsa ma'am? Sir, ikaw may nasloyo. Ikaw may makabayad din eh. Tagil ko si mong number ba kay i-transfer ako kwarta. Sige. Og ikaw, Sir Mike, kinahalan nga among i-impound ang imong motor. Unsa? Na-impound ang motor? Kay umanday rehistro ng motor nga imong gipadaan ako. Sige. Lukat na ng motor. Unsa? Ako'y mulukat ini? Sayop sa ginakudaan nga wala ko ma-check daan ang rehistro sa motor nga ako nga giabangan kung expired ba ni o dili pa. Og sadyang na-impound na, wa ko'y plano nga mo'y mubayad o mulukat sa motor nga akong giabangan. Mao nga nagmanggahi gid ko. Og unya, Anya, unsaon man na ni mo ron? Nga sige man nagpanawag ang tag-iyas motor nga dili gid ko na siya mulukat sa na-impound nga motor. bahala siya eh. Yabitan ni sa nga ano nga na-impound. Magpaabang siyag motor, nya expired ang rehistro. Anya, ang bayad sa nakabundol ni mo. Nakabayad na ni mo. Di ituod, no? I-check na ko sa phone kung nasend na ba niya. Tanawag pilagi pa da.
500 pesos? Unsa? 500? Hala! Unya mara na ihatag nimo ni Sir Bibot? Oh, wala ko mahimo. Saan man nga, mora ba'y kipada? Bisag pakitong pa na ako siya sa cellphone. Kung pilay gisend. No, sigurado gid ko nga masuko gid og samot si Sir Bibot, ana. Kinsa may di masuko, ana, ha? Kagamay na ng kintos. Yawa niyo kibog pe, magasto na ko, ana, sa magpaayo sa likod sa motor nga nadumbulan. Sir, na may number niya, sir. Ako lang ihatag nimo para magkontak kayo mo. Hala, dili. Ikaw ay pakigsabot adto diya. Ikaw may nagdasa motor pagkitabo adto. Kaya kung dili mabalik na ako ang motor, ug dili ko bayaran og sakto, dili gyud na ko iuli ang ID nimo. Unsa? Bisa ko sa una ko, di bagid matubag. Saan man ako pagpanangil ini? O, kung mauna, pagahiay mo. Pasag dito, Sir Bibot, oy. Tan-awon tag kinsay dili maproblema nga wa niyang iyang motor. Lukaton gito niya kay pang negosyo baya to. Ah, sige. Paaboto lang nato kung kanusan niya kuhaon. Tulo na kabuan ang milabay. Pero pagibalita, nakuha na ba ka niya? Adto basig nakuha na niya. Ano saan makuha na nimong imong ID? Huwag ako na kuha Unsa, sir? Bahala ka. Basta kay dili ko mong gasto para sa pagkuha adto. Ngano? Wa ka ba makabasa sa kontrata? Nagibutang man na dito nga kung unsay may tabo sa motor, imo nang tulubagon. Unsa? Uy, was din mo basa ang kontrata? Pidiretso na lang akong pirma labi na kay nagdali ko adto. Pero kanang bahin sa ID, di na pwedeng dili-uli, uy. Mao gani. Nya unsa unta man nga dili man gid ni ihatag kung dili na ako makuha ang motor. Wala bagi ko'y kwarta diri. Uy, ay nagdugay-dugaya ba eh? Kay, kasuway na ba ko na sa una? Dugay na kayo na ako nakuha, uy. Nagkadako ang akong bayranan. Unsa? Ang simple ra kaayo nga pagpangabang og motor nauli sa usa ka problema. Ug dili ni pwede nga baliwaon labi na nga milabay na sad og pila ka buwan kining isyu ha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ako mo inaatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadumbulan ko. Ug nahibaw-an nga waday rehistro ang motor. Hinungdan nga na-impound ni. Ako ba din ang obligasyon nga mo'y mulukat sa motor? Ikaduhang pangutana. Ang nakadumbol nako, igo lang nga mihatag og 500 pesos. Og karon nga kung tako nako, dili naman mo abang. Naabay paagi para nga magkaatubang mi pag-usab. Kay dili gyud igo ang iyang gihatag. Dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray ibayad. Ug wa sige ko'y kwarta nga ikatapal. Ikatulong pangutana. Tuwa sa tag-iya sa motor ang akong humid. May usa ka requirement sa dihang miabang ko sa motor. Og tungod kay na-impound ang motor,
iyang giingon nga dili ko nun niya ihatag balik ang akong ID. Pwede di na? Ikaapat og katapusan. Tulo na kabuan sukad nga nahitabo to. Ug hangtod karon, wa pa gihapon makuha ang motor. Matod pa sa kong amigo nga magkadugay kuno, magkadako sad kuno ang bayranan sa paglukat sa motor. Tinuod ba na? O pila masab ang tubo ni ana? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mike. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, akong tingog ang inyong madungog. Ako'y muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Mga medical nga mga pangutana, di ta mag-uol kay naagyod si Dr. Rene Obra para sa ato ang mga medical nga mga questions, no? Mao na, ayaw na mo pagdugay, ayaw na mo pagduha-duha, di maikog, di maulaw. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to karong adlaw, tawag na to sa pangalan nga si Mike. Gipadani niya sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Punto legal ni namang gud siya motor nga giabangan unya atong nasinati sa drama nga agoy nadakpa na impound. Nangabang man ni siya. Muni iyahang pangutana. Siya manggugunoy unang pangutana, siya mooy naatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadakpan siya na timingan nig checkpoint og nahibaw-an nga wa di ay rehistro ang motor. Hinungdan nga of course na impound ni. Ako ba di ay nang obligasyon nga maoy mulukat sa motor? Una sa tanan, ang tag-iya maoy na ay obligasyon. No, ang tag-iya sa sakyanan, maoy na ay obligasyon para mo parehistro sa motor. Ug iya man ganinang ginegosyo og pagpaabang sa mot nga iyahag yun ng kanang kargo nga iyang siguraduhon kay nagbayad man mog sakto nga dili magkaproblema ang inyong pag-abang ug paggamit sa motor. It goes without saying nga kung kinsay tag-iya nga nakarehistro didha sa Certificate of Registration or CR, maoy obligado nga mo parehistro matag tuig sa sakyanan ug magkuha pud og insurance maski ka ng third party liability. Dili ikaw nga nangabang kay igo raman ikay nangabang, kalibutan baday nimo wa ni rehistro nga ang nagpaabang mampud siya og sakyanan nga way rehistro, di ba? Or nagpahibaw ta sa daan nimo nga wara ba nay rehistro mo abang kag padayon o kay kabaw kadaan anaaw kana lahi, that's another story nga nili kay unta kag kanang checkpoint no unsa ba. Pero ang tag-iyag yun guys ha, Sir Mike, maoy na ay obligasyon para mo parehistro sa iyang sakyanan. Ikaduhang pangutana, ang nakadumbol nako, igo, di ni checkpoint, nabundol na dumbolan day ni, igo rang ning hatag og 500 pesos, ug karon nga kontako nako, dili na mo tubag, naabay paagi para makaatubang mig usab. Kay dili gyud igo ang iyahang gihatag, dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray bayad ug wa sad kuy kwarta nga ikatapal. Okay, kani manggong magbanggaan ta ba? So, ang dapat yun, no, magtawag yung tag-pulis kay para ma-check kung kinsay party at fault, kinsay sadan. Kay kung kinsa to'y sadan, maugyod untay mo bayad sa damage, pagpaayo sa motor, o kung nasamdan barong ka, napiang ka, nasprain ka, ikaw gyud, siya gyud na ay liability. Na mo ni gamit nganong atong ipapulis, no, or atong ipa-CCTO, ito ipasitom, kay para ma-check kung kinsay sadan. Kay kung kinsay sadan mo may manubag. Now, naaman to'y pulis dito sa atong napaminaw nga drama. Wa mo guna ko ni nabasa ang kaning suwat, no? Unya,
Naamon to'y pulis. So, ang akong pangutana, unsa may nakabutang sa police report. Kay kung naatoy pulis, kay niya naman to, no, nga, mo'y ang police report, mo gito'y ato ang basihan kung kinsa gyo'y sad-an. Wa manggod ta kakita, wa pod nisulti sa drama kung kinsay nakingon sa pulis, no, sa ilang base ilang investigation kung kinsay sad-an. Kay kung ikaw, kay labaw na ikay nas likod, dili pod. Usual, pero di mo sa na mo follow all the time. Pero, kasagaran yun, naman gud tatay dapat keep distance, no? Pero, dapat ang police report may mo pamatuod para makibaw tag unsay basihan sa pagbayad. Ikatulong pangutana, tuwa sa tag-iya sa motor, ang akong humid. Mao'y usa sa requirements sa dihang ni abang ko sa motor. Ug tungod kay na-impound man ang motor, iyang giingon nga dili ko niya ihatag pagbalik ang ID. Pwede ba good day na? Dili dapat kay wa man kay sala, no? Iya man ang sala nganong na-impound kay di man na ma-impound kung nakabangga lang ka. Dili na ma-impound ang motor, Mike, no? Na-impound siya tungod sa iyahang sala nga wa niya giparehistro ang iyang sakyanan nga siya may tag-iya. So dili unta niya kanang humid ID ba? Ay iyahan na lang na oy. Pagkuha na nito affidavit of loss, pagpakuha na bagong ID, di man kana niya ihatag. Aw. Kana og dili gani aw ipabarangay na siya pero dili gani ngano day magkuha kag bagong humid ID mo nang imo ayang iyahan na ng ID magkuha tag mag-affidavit of loss ta i-declare na lang nato ng loss di ba niya ihatag bala siya sa kay tulubago niya yaman tong sa og di niya makuha ang motor nga na-impound dito aw bahala siya di kaniya pwede pakasad-an no tungod kay kabangga ka besides no honestly speaking kung pananglitan ug ikaw gisad-an atong pagkadumbol ni ikay gukdon ikay paninglan ug dili ka makabayad ang tag-iya pwedeng masubsidiarily liable no pwedeng siya gukdon dili ikaw no kung dili ikaw ang makabayad of course una ikaw no ikay pangitaon pero dili man so mo na ikaw pa to katapusang pangutana tulo na ka buwan sukad nga nahitabo to ug hangtod karon wa gihapon ko wa pagyapon makuha ang motor matod pa sa akong amigo nga magkadugay tinuod magkadako ang bayranan sa tinuod ba ug pila di ay ang tubuan na di ko sure kay murag basta nanay fee a day 500 or 1,000 a day for impounding fee aside sa penalty nga walay registration napagyud nay fee per day nga wa nimo malukat no ang kanang maong motor pero dili gyud ikaw ang angay manubag ana Mike like I said ang katong tag-iya because dili man ikaw ang sad-an, ha? Okay? Kay sa registration, ug ikaw man gani ang sad-an sa pagkadumbol no sa motor nga ikay nag-drive, pwedeng ikaw no ang naay liability ana pero wa man ta nakakitag imo ikaw bay sad-an or dili no pero og katong pikas puy sad-an makagukod pug ka nga mabayran mo no kay siya may sad-an. Kung siya ay sad-an no katong bayi nga naka-enkwentro nimo sa sakyanan. So, need na to ang police report para matanaw na to based on the police investigation report kung kinsa gyud sad-an. Ingon ana gyud pud na ka-importante. Usahay sa honestly ako perehisgot nakasulay man gyud pug ko no nga nag-drive ko kay wala akong driver wala snowy boy or ay akong gipapauli kay gamay naman lang kog lakaw ato ako na lang ni drive kay usahay malipay pug ko mag-drive pod oy labaw nagdomingo ana unya pitin trafikas Hernan naay kani pong mga motor laging pataka laglusot left and right wa na to na bantayan no so of course kay ako may dako nya motor sila wala na lang mi mutawag mi angkon man pug ko ningon ko nga mauni you know so usahay pwede ra gyud na kung ingon ana mag-exchange lang mog numbers picture ninyo ang driver's license kuha ka sa address unya basta tarong kasabot ang imong kasturya pero og medyo komplikado gyud advisable gyud guys nga mukuha gyud ta og panawag tag pulis makalagot lang gyud ang inana kay kaming way labot maangin kay traffic pero magtawag tag pulis maabot man pud na sila dayon unya picturean himo ag sketch unya maghusay dayon mo didto sa police station kung dili magkahusay moingon gud ang pulis na agi na sa police report kinsa nga party ang at fault party A ba or party B ang naisala so mao nay basihan pod no sa pagclaim nato sa insurance pagbayad in kaso wa gyud nagkasinabot mahimo nang ebidensya nga dokumento kung mo file tag kaso kanang mangingon ana so
Lisod gyud ni no, apil gyud na ang ilang ingon, di ba? Mga sukintig maminaw, di kad driver og wa ka kasuway og mga ingon ana, pero mas may gyud unta no nga careful driving lang gyud ta. Road safety, avoid road rage, obey traffic rules, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Kung nag-iisa at nanulumbay dahil sa hirap mong kailangan mo. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jessa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Jesus. Ay si Jesus, sandali kung ang buhay mo ay walang sigla. Tanging kay Jesus asa. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang dumadatampo nagdasingan nga Jessa. Pero, Mike, doon na ako'y anak. Jessa, andam ko mudawat sa mga kagahapon. Hatagin ko higayon, o isaan ako nimo nga di kagid magmahal. Mike. O kung andam gid siyang mudawat nimo, okay ra ko. Ingon man sad kunak. Basta kay paatubanga lang gid siya namo, ha? Papananghira siya og tarong namo aron makita namong seryoso gid siya nimo. Ma. Salamat ninyo, ma. Pa. Okay ra ka din sa tong gipuyan? Oh, babe, uy. Kamaayo na ani, Babe, salamat ha. Ngayon mo kong isugot. Ay, kabala ka. Pohon ko makatigom na ko. Pakas lang giti ka. Thank you, babe. Mike. Mabdos ka dahi? Yes! Sa ato ba? Maamahan na day ko. Oh, Mike. Oh, yes! Thank you, Lord!
Ma, gutom na kayo ko. Asa naman is Mike, uy? Huwag gani siya maguna-una sa oras. Ma, di pa tamangaon. Gutom na kayo ko. Ito lang ta silang lola ni mo na. Dali. Mag-alas 9 naman di ay. Unya karon pa nakapanihapon ang mga bata. Naunsa man in taon mo, Jessa? Si Mike manggod ma. Wa pa gyud mauli hangtod karon. Ambot na tawhan na, uy. Nagkatugkay, nagkawa may ayo. Maayo lang day pagsugod. Kay nayo, dako naman gani ng anak ninyo, pero hangtod karon, wa pa gihapoy kasal nga nahitabo ninyo, suma sa iyang gisaad. Ma. Si Mike na ron. Karon pa ka na uli nga hayag na? Ay, goes mo ka. Kabad kayong niya, ka na sa kayo ko. Naunsa naman in taon ka, uy, Mike? Basta na ba nahitabo ni mo? Samtang ikaw nagsigigla og maayo, imong mga anak bili gabi naghilaks ka gutom. Hilom lagit! Kisapa ko ni mo. Hindi ka mo hilom. Sobra ba na akong buhaton? Mike! na. Biyain na, uy. Mahal magod ako siya, day. O sa pa, basin makaamgura siya nga sayop niyang gibuhat. O nang higayon pa masutuliyang nabuhat na ako nga, nadapatan ko niya. Sa unsa man, maghuwat ka nga mausba na pod, ha? Dili ngon anak si Mike. Dili na mo iya kong pag-ila niya. What if, ingon anak na ginandaan ang iyang batasan? Unya, karon lang na ni gawas, kay syempre, komportable naman kaayo sinimo. Nanagod mo nagpuyo sa usa ka bay. Day. Ayaw kumpiyansa, ha? Mauna ra ba na nahitabo kasagaran ron? Day. Naunsa man ni Mike, uy. Nagkadugay nagkawalam gini siya pakinakog sa mga bata. Ay, unsa may angay na kong buhato na ni, uy. Manrabaho na lang ka, usa. Unsa man narbaho? Ngano? Di ba ko na igo nga kung i-intrigo ninyo, Dinis Bay? Nga manarbaho man ka? Kaigo ramang git unta. Kung dili lang nimo apilan si mong bisyo. Suma, bitaw. Kapila na mahitabo nga maghilak ang mga bata kay way kaon. Tungod kay dili ka magbilin. Kung magdamag gani ka, dugay sa kay ka moabot kay mas giuna nimo imong inom kinamo kay imong pamilya. Dili. Puyo ra ka, Dinis Bay. Di ka manarbaho. Ako ra. Pero Mike... Di lagi! Subago di ka ron. Di ka sabuta. Mike... Biya na, day, mintras makabiya pa ka. Maayo ra gid nga wag gid mo makasaldayon. Pero day... Day, gamita imong utok, ha? Naamoy mga anak. Ayaw gipasuwabi ng gugma nimo kay mora nay kamatya nimo ug sa imong mga anak simbako lang. Day... Milagro kayo ay kinapunduras bayan sa iyong natoga. Oh, cellphone mo rin niya? Nasa mga nilibutang?
Naara di ay. Oh, kinsa may nag-text nga. 2:00 naman sa kaadlawan. Number naman ni. Ayaw cute ko tago kung dili ka gustong gubton ako imong pagpuyo. Human ko nimo pahimusli. Unya karon nga mabtus nako. Dili na ka magparamdam nako. Kinuo ko. Sino? Buwam siguro ka? Kinsa ni nag-text nimo? Tubag ako kinsa ni. Paghilo ma. Di ka tuog na ron. Doon na kay babae ha. Buisit ka. Hayop ka. Hayop ka. Ano lagi? Makamata na kumang silingan. Ano? Mawa kasi mong gibuhan? Ang hirap sa kapakawawan o tuos ka baga si mong naw. Hayop ka. Bisa po yun lagi. Igo ba? Imo yung kumpalagutan, ha? Muna gusto rin mo rin, ha? Sige! Saligan! Abang! Ayaw! Kala mo! Pasalamat na lang kang naluwas pa ka. Dili mo ka maminaw na ako, God. Mauding lain nag-utok si Mike, kaya mo gamit man dito. Unya, wala kay kalibutan. Ha, mayo rasang napriso to, eh. Maluoy lang ko sa mong anak. Ang angay ni mong buhaton, no, Jessa? Focus ka sa mga butang nga maghatag og maayong ugma para sa mong mga anak. Kung gusto kag lalaki nga tarong gyud, iampo ta na. Tay. Kung nag-iisa, nalumbay dahil sa kung kailangan mo ng karamay. Nagkabuhagit mi ni Mike, ug tungod atong hitabua, na priso siya. Kaya na nakasumbong, nga mogamit sa day siya ginadili nga droga. Maoda ay nga layo na kaayo siya sa Mike nga akong nailhan pag-una. Pero bisan pa man kung matarong na siya, kung mahitabo man gani nga mag-usab na gid siya, dili na ko mobalik pa. Dili na nako irisko pagbalik akong kinabuhi, ingon man ang mga kinabuhi sa akong mga anak. Karon, ako na lang gisalig sa Ginoo ang tanan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mo ka ng mga higalang kaagi ni Jessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan. Jesus. Ang mga kaagi tibatan na doon sa radyo ni Jelly Hata, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga second paminaw, kinasing klase ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usaka. I-address lang yung tunumanun, handumanan sa usaka with Carol. OMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Rosmania Boulevard, Cebu City. Umagawa ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpapanan. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Risa, 30 years old. Itago na lang ang kompleto na akong address diri sa Talisay City. Punto medical, emotional ug may behavioral sub nga dili na nako hisabtan. Nagsugod man ko ni tungod sa sunod-sunod akong sinati nga trahedya.
Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Sure ka ma, nga di ka mo kuyog na mos outing na mo sa San Remigio? Dadon biyan ako strilan. Na, kamo na adto dito Risa, oy. Kay mga bata-bata pa man mo. Kapuya na kay ko anang biyahig layo, day. Ikaw, good. Mahay man gid ka ba? Nindot ba kang dagat San Remigio nga? Nindot kay ilang mga beaches dito. Di na lagi ko, maibog ang mga ligo-ligo og dagat, Risa. Kapoy na. Og wa say mahibili din isbay kung maghuro ta didto. Yapay daghang limpihonon baya din, he. Ikaw, good. Pwede ra magidunta ng mga limpihon unya na lang, good. Matag-adlaw ra magunta ng naa. Pero kining mga kahigayunan nga mga ingon-ini ma, mupahimos unta ta. Na, wahe na, oy. Sakit na ning akong tuhod sa akong rayoma. Ala, oy. Ay, di na lang ta kapugson. Kay di gid ka mahutag katarungan. Basta di ganahan no, daghan gid kay nagkatarungan. Nala, sige, oy. Kami na lang strilan. Naala. Og ayog pasag din ng bata sa dagat, Harisa. Yuhu! Yuhu! Nadayon jud ta. Mayo lagi ning kalit-kalit nga sabot sa kay madayon jud ta. Tagay na dis. Yuhu! Hoy, hinumdumi ha, nga uban ako nga akong anak ha. Di ko pwede anak, Joy. Kay na ako'y batang bantayanan, Day. Do. Dahil pa ko, oy. Ngano sabi ta, oy, nga wa nimo pogsa si mama nimo og dala. May mubantay untang dilan. Gipugos, oy. Pero di man gyud. Nakasabot-sab ko sa tiguang, oy. Kapuyo nas biyahe. Pero nganong nagdala man sad kag baktin? Baktin ba, uroy, oy? Akong anak? Hoy, bayot. Tagsa na lang gani mi magkabanting sa akong anak tungod sa busy na ko sa trabaho o sa mga gig na to. Unya, di pa dyan ako dadon. Kung usa palagi, nag-drive ko. Di usa ko mukiat o nang tagay-tagay diha. Aw. Kung nga nung wala gyud ka magminyo og usab og nagkontento na lang nga mahimong single mom nga ikaw gwapa man unta kay Yads. Ay, wa nas kagupahon, no? O, wala lang. Ganahan lang ko. Magpaibog lang una ko sa mga lalaki. Jesus! Hapit na tumabot sa Remigio, oy. I-check ko na ba kung hain ang uban na tong katropa? Wow! Hoy, pagkatsada, oy! Pagkanindot ini nga bitch nga pabok ni mo Yads. Ako pa. Katsada, oy! Palihog kong alas sa akong bugoy din nakatong biyahe. Kay balhin na to siya og pahigdas kate. Oh, sige. Wait, unsa ni? Alala. Wala, gano ni? Hala, iuyog lagi sa kaya ni mo Yads. Linog ba yan? Gigino ko. Jesus, nila pagugusto mamatay. Ako! Mao pa gani pag-abot na mo sa amo untang outing sa Northern Cebu, gilinog ang maong dapit. Pwerte yun akong ratula, kay kusog-kusog yun ang maong linog. Ang akong anak dayon ang akong gihuna-una, ug ang akong mama, nga maorang usa sa among bay sa Talisay. Unya, kanira man hinoon ang nadamage ning among bahay ay niliki ra ning bungbong dapit sa may hagdanan padung sa second floor ug ang CR. May pipila ka tiles niliki. Pero tanawa lang kung kinahanglan ba to nimong pailisan. Pero murag okay raman para nako. Nga ambot ka ang ubang bahay din ni subdivision. Sorry, ma. Uy, sana unsa ka, uy.
Hilak lang gud ka nga, ligakos na ko. Pasalo ako nga ikaw na din sa bayat sa linog. Pero mas maayo na sa biyod nga wa ka mo kuyog sa San Remigio, ma. Kay mas kusog man dito. Ang tagkaroon, nagkurok pa ang akong kaunuran nga maguna-una. Uy, Risa, naunsagod ka. Nagkurog tuod ka ay. Uy, relax lang kuno diha. Relax. Weather system nga nahimo ng tropical depression o hinay nga bagyo. Naunsa naman Nahimo ni Man sa linog. atong gimonitor sa niya. Bagyo naman sa ibalita sa radyo. Kusog-kusog naman ko ng bagyo, ha? Ang sentro sa mga Pero maay na lang yung bagyo. Kay sa linog kay makapangandam pa ta. diani sa 1,000. Mahapit na lang ko grocery para sa among mga kinahanglan. Doon nabitaw ko no'y bagyo ingon sa balita sa radyo. Maayo kay nakagrocery na kandaan, Risa. Aron di na ko mugawas din sa subdivision, ma. Tuod. Humanatoron ang panihapon, ma. Mupaway kog sayo, Kapoy kog trabaho. Paimos kog katugron. Kay kung unsay resulta ining bagyo haron, wa man unya may trabaho, ugma. Nala, sige. Kaon usa, una ka matog. Risa, day, pagmata kay bagyo na. Nisod na din sa sod sa bayan, bulog sa tubig. Risa! Ha? Risa! Magido ko! Nagawang naman ang tubig din sa sakaran! Ang bata! Si Dylan! Dylan! Kalit ra gyud kayong misaka ang tubig sa second floor sa among bahay. Nagtuo na gyud ko nga mao na to'y among katapusan. Grabe ang among trauma. Gikan nga naka-experience sa linog, dayon bagyo og baha na sab. Usahay, di na ko makatog. Kung makatog man pud ko, damgo-damguhon ko sa nahitabo. Ang akong anak, mukalit lang sab og singgit. Dili lalim. Nahibaw kong kinahanglan akong magpakalig-on, kay ako'y breadwinner namo. Apan, di man ako makontrol ang akong kaugalingon. Ang akong mga pangutana mo, kining mosunod. Unang pangutana, magsigi ko kunahuna sa sunod-sunod nga kalamidad nga akong nasinati. Linog, bagyo, baha. Ug nerbison dayon ko. Unsaon man ako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Ikaduhang pangutana, maglisod kong katog. Ug kung makatog man pud ko, damgo-damgohon ko sa mga nahitabo. Unsay akong buhaton, aron makarelax o makapahuway ang akong huna-huna. Kinahanglan na ba na akong moinom og tambal nga pamparelax? Unsa man tambala? Mapalit ra ba na over the counter? Ikatulong pangutana, ang akong anak sab, uban ako nakasinati sa linog, bagyo og baha, ug may panahon nga bisan og matug siya, mukalit lang siya singgit og hilak. Unsa man sab ning iyang gibati? Parehas ka mi gibati og natrauma sa nahitabo? Ikaapat og katapusan, kinahanglan na ba namo sa akong anak nga magpatan-aw og doktor? Unsa man nga doktor, og asa dinhi sa Cebu City? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Riza. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, anin na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem. Medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email
suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, according to Father Aloy, Aloy, contentment begins when we recognize that God has already given us enough for this moment. Kay hatag sa Ginoo, smile, gawaton, pasalamat. So, parang kontento tayo na itong kinabuhi. Ayun na lang pagdiman pag kanang mga imposibleng mga butang. Kanang sakto lang. Simple living lang ta. Simple living. Dili lang ta mga ambisyon ng mga butang taas ra kayo ma-realize para sa ato. Okay? So, ang ato matatampok na kalawa, si Riza. 40 years old, taga Talisay. Punto medikal o emosyonal lang problema ni Riza. No? So, sumasa na bati na ito sa drama. Musta naman dahil mga taga Talisay, no? Okay, so unang pangutana ni Riza. Nagsige ko gunahuna sa sunod-sunod nga kalamidad sa atong nasinati. Linog, bagyo, baha, o nibusyon dayon ko. Unsa man nako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Well, kitang tanan man apektado ani Res, no, dili lang ikaw. Naman tay gitawag nato og kanang mga anti-anxiety medication nga mainom, pwede ra nato na siya mahatag nimo kung panitang kuyawan gyud ka. Kanya para nga ma-diverted ang imong unahuna, mas mahal siguro og kanang kung bakaya, mabakasyon lang ka para makikag tan-aw das mananga river, kuyawan gyud ka mo tanaw kay posbida. Unsa man sa gihimos mga kontraktor na gipagamyan mananga river. Ako na ning gidiscuss dito sa CCTN namong Andy Manatad nga programa. Imbes nga 50 metros, 40 metros ang kalapdon sa suba, gipagamyan man, tan-aw na ko, 20 o 10 metros naman lang ang iyang width ba. Siyempre, panahon sa ating baha, dali na mo puno, maawas. Kuyawan nyo ka, labi nagpuyo na doon sa riverbank. Mag-uwan-uwan na, magputok-putok na sa imong kakuyaw, imong kasing-kasing, basing musubwak lang sa balik ang kwan, ang Mananga River. Okay, balog asa mong dapita sa Talisay, no? Pero namulabay ko diha, tan-aw na ko sa ubos, tang luuyas mga balay gyud. So nakasabot ko sa imong gibati, Risa, yung mga daghang mga kalamidad, no? So kitang tanan apektuhan og mao lagi na no two people has the same tolerance level. So ang kini mangong tolerance kung balikon dili pareha bisag magsuon pa mo bisag kaluha pa mo tag sa mong tolerance level sa mga stress nga maka-trigger sa atong kinabuhi. So sa may pamaagi sa pagkumbati sa stress, slow deep breathing, exercise, do something about the environment, basig ganahan kag mobalhin lang kag puyo, di na lang kada sa Talisay, kumahimo lang, inom kag anti-anxiety medications. Natay daghan, og medyo nara makas Talisay, no? Dula sa Cebu South Medical Center, Dr. Agos, no? Kay lami, doktor, refer kon Dr. ni Obra, resitahan ko nung kog alprazolam. Parisitahan kog alprazolam, nga doktor na sa Cebu South Medical Center. Kung naay doktor, may nga di may kahibaw, kuha ko nung nga ng doktora, kay kubida nga nung ipapasar ko man na uga ko po ng estudyante nga di kay mo resitag anti-anxiety medication. Sunod nga pangutana, maglisod ko og tulog, ug kung makatulog ko po ko, damguhon ko mga mahitabo, nga mga bati lagi, no? Kung sa'yo akong buhaton, aron ma-relax, kato lagi. Slow deep breathing ka, inom ka anti-anxiety medication, relaxing exercise, mapalit, kining anti-anxiety medication sa Risa, dili ni siya mapalit over the counter. Kinahanglan mo siya special license, is 2. So, kinahanglan nga, mo adtog yung kanig doktor, sa Cebu South Medical Center, magparesita gyud ka ani kay dili mo siya mambutika og walay special license kay labi ning mga benzodiazepines, regulated drug mo gani siya. Sunod ka pangutana, arig ang akong anak sa uban na kong makasinati sa linog, bagyo ug baha. Kung may panahon nga bisan og matulog siya, mukalit lang siya syagit ug hilak mo na. Kung sa man ka sabning iyang gibati, pareha sa imo, anxiety, no? Naman ito gitawag og PTSD, no? Post-traumatic stress disorder. Ang nature aning stress, aning post-traumatic stress disorder is considered to be
beyond normal human experience. So, I do not know kung unsa ka tindi, unsa ka grabe ang na-experience nimo sa imong anak diya sa Talisay, itong pagbaha, paglinog, pagbagyo, mo na, no? So, naanay tambal, o gausan niya ani stress debriefing, na konsulta mo psychologist o psychiatrist para maexplikahan mo, maresitahan mo, tambal, pang parelax, ha? Huwag panangitan, minus yung budget, muduo lang mo diha sa Cebu South Medical Center. Ha? Ingna lang gi-refer ka sa DYHP, Dr. Rene Obra. Ug balibaran mo, kadi sila kay baho, kuha ko nungan sa doktor nga balibad nimo kay ato nang kasabaan. Ug mo balibad di siya kay baho mo resita ug para ang sa anti-anxiety. Okay, sunod nga pangutana. Upat nga pangutana. Kinahanglan ba namo sa akong anak nga upatan na og doktor? Yes. Unsa man nga doktor? Psychiatrist, no? Psychiatrist mong tanaw, no? Og ganahan di mo psychiatrist yun. Og dili madada sa Cebu City, Cebu South Medical Center, ari sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pangitaan niyo si Dr. Fred Tampos, Dr. Chin Biliero. Naana sila dia. Na sila Dr. Daghan ng mga doktor dia. Ani, Dr. Lumapas, Dr. Patrick, naghanay ng mga bagong mga doktor dia. Ina lang gi-refer mo ni Dr. Rene Obra, no? Kaya ako muna silang mga kaila, no? Matagad ninyo, matagad. Mayo man ang managad naman taga Vicente Soto. Okay, Res. So, now, nakasabot ka sa kung explicar nimo o kay balog dapin bagsapa ng inyong balay das Talisay. Balhin na lang mo puyo, eh. Kaya bisag ako, na ako nagpuyo da sa kilid sa Mananga River. Kada every time nga mo ulan, kuyawan ko karon sig budako. Sa balik ang Mananga River mo, maanod na sad mo. Balhin na lang mo puyo ng asa dapit. Layo-layo sa Mananga River kay unsam nang gibuhat at kontraktor dihang ipagamian man ang suba nga magbuot man siya sa pagdaloy sa subag asa dapit nga mao na naandan nga dagan sa tubig. Ang dagan sa tubig ug imo nang usbon, gubon gyud ang imong giusab. Ingon ng tubig no magbuot man ka andad mo ari ko moagi dire. Okay? So once again ako si Dr. Rene Obra, inaot na kay na kutlo ang pagtulunan Res diya sa Talisay City, no? Ug mustan man atong mga nasal diya. So from Oblaser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat ug maayong Handumanan sa ka. Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Ako si Mayet. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Got to believe in magic. Never let him go. He will never know the way of love. Got to believe in magic. Tell me how do people find. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw sa kaagi karon? May kining usa ka babay nga nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Mayet. Happy wedding anniversary, Han! Happy wedding anniversary sa Dan. Unya, naman tayo trabaho ron. Sa weekend na tayo mag-celebrate. Okay rin mo? Oh, Han, uy.
Mas maayo sad kay dili ko ka-absent rong adlaw, good. Good. So, unsay gusto nimo buhaton na to sa weekend? Gusto ta kung mag-outing ta? Okay, sige. Mangita ko atong kastayhan no weekend, ha? Kanayang naipool o nasa dagat at the same time. Sige, ganahan ko, ana. Han, kanais din Nilati ka mapilig lugar da. Siyempre, dapat special tanan para nimo. Thank you, Han. Dali na. Ipahimutan sa tanin na atong mga gamit sa kwarto. Sige, Han. Wow! Napuno sa petals ang kwarto. May bouquet of flowers sa bed. Oh, Han, thank you. You're welcome, Han. Nagustuhan mo? Of course. Swerte kit kay ko nimo. I love you so much, Han. I love you more, Han. Ato suliton ang atong time ug maayo. Kay by Monday, for sure, balik na sa tas normal. Maog yun. Nalingaw ka sa tong staycation? Lingaw kayo, Han. Thank you, ha. Why sa payanan? Anything for you. Han! Pagbantay! Oh. Mayet pagmata na. Palate kasi mong klase, oy. Nak! Saan naman oras, ma? 6:00 pasado na. Mubangon ako. Ma! Asa mo mga sinina ni Joshua Dennis Cabinet? Nak. Akong gibutang sa karton gahapon. Ano nang hilabot man ka? O sabi sa loobo niya nga imo magipangkuha din eh? Mayet, dawatan na lang. Wa na si Joshua. Dili, ma. Buhi pa siya. Buhi pa kung bana. Wa siya mawa. Nak, dili ka gin maka-move on kung dili ni mo dawaton nga wa na siya. Buhi pa lagi siya! Buhi pa siya! Buhi pa kung bana, ma. Buhi pa siya. Mayet, nahibaw ko nga hangtod karon. Labas pagihapon ang mga panghitabo nimo. Pero nak, nahibawsad ko nga dili makagusto si Joshua nga nag-ingon ani ka karon. Dili niya gustohon nga makita kang magmiserable tungod sa iyang paggawa. Sakit kaayo, ma. Bisan pila na kabuhan ang nakalabay sukas na hitabo ka disgrasya na mo. Pero ang sakit nga gibati na ko itong higayon na. Nawalang gihapon ang kasakit nga kong gibati ron. Nak, unsa kay maayo kon mo file una kag leave. Nagkinahanglan kaayo ka ana, nak. Ma. Imuday, sukat lang nga nahitabo ang disgrasya ninyo, no? Wagi ka mo file og leave. Mura ba giisip ra gihapon nimo nga normal ang tanan? Dahay paglingaw-lingaw para mawai mong gibating kaguol. For sure, makasabot na ng atong principal. Pero, kinsa may musab na ko pagka-maestra kung mo file kog leave. So, ayan ako volunteer kung masagot siya. Ayaw na pag-unahon na anak, good. Ang mahinungdanon nga mo take o nakag-break. Salamat, tay. Suwayan ako.
morning resort. Si Derek celebrate pinchosyo sa mong anniversary. Before nahita po ang disgrasya. Mayet. Oh, Jeric? Niya ka? Sadyang nagkalisod si Kuya Joshua. Nakahigayang pasagsulti na ako nga dili daw ti kapasagdan. Mao ba? Mayit niyar ko ha. Para sa sobrang kaguol. Di makaayon na nimo. Salamat, Jeric. Onya, kumusta man imong bakasyon? Okay ra. Nakuha ng gibati kong kaguol. Maayo hinuon kun mauna. Onya, unsa man? Dinner ta? Ha? Libre na ko. Mayit. Oh. Jerry, niya ka? Oo, aron ko haunta ka. Uy, ikaw ha? Kinsa na? Amaw, mangudis akong bana, uy. Mauring parehas kay Gnaong, no? Igsuon din na niya? Oh, day pasensya na. Next time na lang ta, ha? Sige, day. Amping mo. Anya, saman, nalingaw ra ka sa salida nga itong gitanaw si mi? Oh, Jeric. Salamat, ha? Uy, sa pa yan. Salamat po nga di ka mo balibad sa kong mga invitations. Ako may angay magpasalamat ni mo. Kaya nakakapirmi para lingawon ko. Sige. Mamauli na ta. Thank you. Uy, sa pa yan. Mate, kidiyot. Ngano? Kung manguyab ko ni mo, doon na ka ako'y chance. Jeric. Mate, nakagusto na ko ni mo. Jeric, nakalitan ka lang. Doon kay permitang magkuyog. Ayaw kalimot. Bana ko ang imong magawang. Pero mag-usa na katuig sukad siya nawa. Patay na nga akong magawang. Pero buhi pa si sa huna-huna o kasing-kasing. Ako, bisag ka usap ha. Huwag yung kumusot sa mga huna. Jeric. Mahit na ibaw ko nga may pagbati ka sa dako. Ayaw pug niya ang imong kaugalingon. Mahimo ba? Ayaw ipamugos imong kaugalingon? Kung magpadayon kagihapong ingon ana, mas maayo pag mauna niyang katapusan na itong panagkita. Or better yet, dili na lang kita magkita. Mayit ha. Wa na lagi ko makakita ni Jeric din sa eskwelahan nga kuhaon ka. That's odd. LQ mo? Huh? LQ? Hello? Eyes can't lie, no? Lahira gyud ang kalipay sa imong mata every time kuhaon ka niya din sa eskwelahan. Day. Naunsa man ka. Ngano pang murag naguol man ang naong nimo? Ma. May problema? Sultihi ko. Kuan manggut, ma. Si Jeric ba? Oh. Nganong kahibaw man ka? So kadlang nga wa na ko makakita ninyo nga nagkuyog.
Nawa ang kalipay sa imong panagway. Sayop man mata ba? Nak, kanus ama na himong sayop ang mahigugma. Way sayop sa duha ka tawo nga nagminahalay. As long as wa mo'y laing tawo nga gipasakitan. Pero manakonsensya ko. Wa na ang imong bana, anak. Naakay katungod nga mahigugma og balik. Ang angay nimong masatagan og bili. Ang tawo nga buhi og kanunay nga naa para nimo. Kay ining tungura, nahibaw kung siya mo'y mas nasakitan karon. Mubo ra ang kinabuhi, anak. Choose to be happy. Mayet? Niya kasama? Jeric, sorry. Oh, Sorry sa akong mga nastorya. Siguro, in denial ako sa akong na-feel mo. Mura kong nakonsensya nga sukad pagkawa ni kuya ni mo. Sa dihang kanunay naanak ka. So na itong mga higayon na nibati kong kalipay o balik. Mayet. O bilin ako madawat nga maunang tinuod. Wa ko'y kaisog nga maangkon sa tinuod. Buot mong ipasabot nga. Parehas nag-na-feel do, ha? O, Jake. Nakagustosad ko ni mo. Mahal kita ka. Mahal sa ka, Jeric. Salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right. 3 years after nga nagkauyab ming Jeric, nagpakasal dayon mi. Og swerte kayo mi, kay wa gid mi nakaproblema sa akong mga in-laws. Gani, supportive kaayo sila namon ni Jeric. Sa pagkakaroon, tulo ng among anak ni Jeric. Binhin na ng kuto, dagang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Mayet nga taga San Fernando, Cebu, uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagalahan, Got to Believe in Magic. Got to believe in magic. Tell me how do people find your love? Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, utubos sa direksyon na Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga suking paminaw, kasing-kasing kung kidapit sa papadaw. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tunumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, takang salamat sa inyo. In a world that's full of strange